Lalaki mipatay sa iyang maguwang ug kapuyo tungod sa selos. Pawn shop giunay og kawat sa kaugalingon nga appraiser. CHED mi-approve sa tuition-free increase sa 21 ka mga kolehiyo dinhi sa rehiyon. 1 ka milyon ka pesos ang multa nga ipahamtang sa mga kolorom nga sakyanan. 16 ka hektarya nga tituladong yuta gidonate ngadto sa Kapitolyo aron himuon nga relocation site. Maayong hapon Subo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Miyerkules, petsa 4 sa buwan sa Hunyo, tuig 2014, ako si Glenn Soco. Sugod karong adlaw, inyo na sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tungod sa selos, gipatay sa lalaki ang iyang kapuyo ug maguwang nga iyang ginudahang dunay relasyon. Nagtuusab ang suspect nga mabdos ang iyang kapuyo ug ang iyang maguwang ang amahan sa bata. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagbuyod sa katre nga naligo sa iyang dugo ang 31 anyos nga si Ashela Antipuesto usa ka call center agent ug gidudahang mabdos. Gipo silang biktima duha ka higayon ug gidunggab pagyud sa iyang kapuyo sa ilang unit sa Dohi Apartment sa Sector 6 sa Barangay Pagsabungan, Mandaue City pasado alas 9 kaganihang buntag. Lumad nga taga Mindanao ang biktima samtang ang suspect nga si Flint Toling alias Junjun, 28 anyos usa ka habal-habal driver. Human patya ni Flint ang iyang kapuyo, gipusil sab niya ang iyang maguwang nga si Jason kinsa iyang gidudahang karelasyon sa iyang kapuyo. Matod sa mga silingan nga grabe gyud mag-away ang maong mag-live-in partner sukad nga mibalhin sila ning maong apartment duha na ka semana ang milabay. Ug gani inyong makita nga nagkagubot ang mga kabtangan dinhi sa ilang sala na posibleng magpamatuod nga nag-away ang duha sa wa pa nahitabo ang krimen. Huwag yung kalibutan nga unsa sila, pero nahibawaan ako previous week sa 2 weeks naman sila puyo, nga sige away. Kada gabi magsigig away na maghilak mo ang asawa. Kung nakuha na nabantayan, kay na may mga murag nangalagpod rin sa mong atop ba. Ako po ito silang isinggitan nga ayog ipanghagbong ang sagbo. Tapi ako nanilhig ba. Mo naman dito hitabo dito nila. Nakaibaon lang mi adto nga napatay yung mga igsoon sa suspect na nakadiri kay paibaon unta ang asawa ba nga gipatay ang iyang bana unya pag-abot nila diri patay na maling asawa. Nasayran nga gabi pa nag-away ang mag-live-in partner mao nga milakaw ang babay ug ganihang buntag nami uli samtang si Flint way katug ug nag-inom. Pagbalik sa iyang kapuyo, nagpahibaw kining mulakaw maong nag-away na sab ug didto na nahitabo ang krimen. Uli na tumuto nga naglalis na sila kay naligo to asawa. Ilis ko padung ilis ang puta na nga. Asam ka? Trabaho ko. Jatu't ikaw ang ayaw pa to. Kamuli ko semua. Samo ka ito pag uli ko. Ato sa Oropita. Muto ni tabo to lang. Away. Mula ko yung tabo asam. Muli ko pud nga. Bawa mo ko na ganang tibuan ko dili. Wala yung gusto pang-istoryahan nito. Pagawa sa suspect, giadto ni ini ang iyang maguwang ug dayon pusil. Ilang respondahan na to. Ito pag-abot na ilan naabtan pa ang suspect dito. So, naabtan nila nga nagunit pa sa pusil. Naabtan. So, ilang gitiunan dugay kaayo gani nga nihog ilabay ang armas. So, muto na maapit na lang ang tulong pusil. Itong ilabay ang armas, muto nga ilang dakop. Kalagot og selos maoy rason sa suspect maong iyang nabuhat ang krimen. Nahibong siya kun nganong maghinuwamay og cellphone ang iyang kapuyo ug iyang maguwang ug dako iyang pagtuong nga kun mabdos man gani ang kapuyo, di siya ang amahan sa bata. Nagaduda ka nga sa imong atong maguwang. Okay, may kuwan sa kong son. Naman diya sa kuwan nasa storage ba sa kuwan, prefer storage tagu-taguan dito lang kuan, same one og same to. Giangkon sa kamanghurang igsuon sa suspect ug sa biktima nga dugay ng problemado ang relasyon ni Flint ug Antipuesto ug posibleng dunay bisyo si Flint. Desidido gyud kuno silang mupasaka og kaso batok niini bisan ila kining igsuon ang matagan og hustisya ang ilang maguwang.
saan man natanga mo usa ka igsoon nga patay naman kita na nga sa pikas pod sa ginikanan atong iyang asawa pasaka man sad siguro to kung takonon pasad lagi kay wa man toy kaliwat na siya dire na taga Mindanao man tayo na. Andrea Patenia, News 5. Gikawatan sa iyang nakailang babay pinaagi sa online dating site ang usa ka Amerikano tulo ka adlaw pa lang dinhi sa Pilipinas. Ryan Sorote, Sugin Limi. Mga pangus sa abaga ug tuhod, wapay labot ang nasinating trauma mo'y gidangatan sa American national nga si John Eric Hansen, 25 anyos kaysa ikatulong adlaw niya dinhi sa Pilipinas na biktima na siya sa salisigang. Naila-ila ni Hansen pinagi sa online dating site ang suspect nga si Joan ang 30 anyos taga Badyan, Cebu. Gihong unang nagkita ang duha sa lawak nga giabangan niini sa Maydan, Arlangdon. Bisan ug wa kauyon sa iyang kaibol, gihangop kini sa biktima ug gipakaligo pa niya. She showed up later that night when I was sleeping, and then she showed up again in the morning. And I was very confused because I hadn't slept on the trip either, so yeah, out of it. I was out of it. Sukat sa ilang unang panagkita, nagbalik-balik na sa lawak sa Langyo ang suspect hatod nga nanguham kini og 1,005 pesos. Og sa katapusang bisita ni ini, nagdana kinig mas bata pa nga babay. Gingong gilipat-lipat sa duha ang langyaw og aptig kaayong gikawat ang laptop ni ini. Gipalukat sa mga babay ang laptop mo nga nagpatabang sa pulis ang biktima og natigayon ang entrapment operation dinhi sa fast food outlet sa Maydan, Pidel, Rosario. Atol sa operasyon, nakamatikod ang suspect sa presensya sa mga pulis, mao nga midagan kini, hinungdan nga napangos ang langyaw sa paggukod kaniya. So ganyan na nakita mi kay ako joy surrender balik na yung laptop. Hindi kay naadlo ko na to kung iya ko sa magon ba dako gyud kay siya. May hotel, so ni duha ka babae. Anya paghuman nasalisihan, nisod ang usap, pagawas wala na iyang laptop. So mo ni tabo. So mga pila ka oras nanawag nga naa siya ang laptop, ipalukat lang. Nangay pasaylo si Ang apan wa kini dawata sa langyaw kinsa desididong mo pasaka og kasong pagpangawat. So I felt, sort of disheartened about the Philippines. But today, working with the Cebu City Police, I feel much better about the city. Ryan Sorote, News 5. Nasikop sa kapulisan sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office ang usa ka leader sa tribo nga dunay kasong attempted homicide didto sa Dakbayan sa Ormoc. Ang gidakop sa may sitio Kagudoy, Barangay Mactan, mao si Ibrahim Lapu-Lapu, ang tribal leader sa Region 6, 7 ug 8. Si Lapu-Lapu gidakop pinasikan sa warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Rene Romero Jr. sa MTCC sa Ormoc. Matod ni Police Chief Inspector Conrado Manatad, malinawong mikuyog kanila ang suspect apan iyang gilimod ang pasangil. Gigamit lang matod pa ang iyang ngan sa laing tao. Si Lapu-Lapu gimanduan sa korte sa pagpiyansa sa kantidad nga 12,000 pesos. Kami kuno sa Sultan Abu Bakar, mao kuno nakabuhat sa salaod, gidala lang iyang pangalan. Mao nang nalutsin sa uwaran. Nasikop sa mga sakop sa Pusok Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang babaeng drug pusher. Lakip ang gisikop ang iyang higala nga naatlang anaasod sa balay sa suspect atol sa operasyon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nanabon sa ilang mga naong silang Evelyn Buok o Girly Umulon nga taga Lower Mustang, Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang duha kasamtangang gibalhog sa Pusok Police Station sa maong Dakbayan. Human sila madakpi sa buy-bust operation pasado alas 8 kagabi. Kani mga unani, gikanta kanyo sa surveillance. Target sa maong operasyon si Buok, din ila kining gipalitan og duha ka pakete nga shabu nga nagbalor og 400 pesos. Matod sa kapulisan, usa ka Mark Juniel Cabarsi mo'y midawat sa kwarta samtang si Buok mo'y mitunol sa shabu. Deklara arrest na. Naka-escape po ni si Mark Juniel. Isa mitunol siya po. Si Evelyn Buok ang target yun. Gawa sa duha ka pakete, nakuhaan sab si Buok og laing 18 ka pakete og mga gamit sa pagsuyop.
wa pa makategoray sa kapulisan kung unsa nga level si buok apan apil kini sa ilang target list nga namaligya kini og shabu sa area sa Pusok. Samtang si Umulon giapil pagsikop kay didto kini sa sulod sa balay ni buok atol sa operasyon. Kamu ko katunog shabu ganiya. Wa ko magawas og balay. So kaning ebidensya nga nakuha. Katong pangalagmark mo'y nagbahig ngadtong sa ubos sa balay. Dili sa among taas. Suroy. Lang. Mukuan tag kwarta niya para requirements sa mga bata. Gitug-an ni buok nga nadakpan na siya ni adtong tuig 2011 sa dakbayan sa Mandawi sa samang kaso apan nakapiyansa siya paglabay sa usa ka semana. Tulo ka kaso ang atubangon karon ni buok, kini mao ang kalapasan sa Section 5, 11 ug 12 sa Republic Act 9165 samtang Section 7 kung visiting drug den ang kasong ipasaka batok ni Umulon ug sa nakaiskapong si Cabarce. Ray Pasaporte, News 5. Gikumpirmar sa Commission on Higher Education nga 21 ka mga tungaan tibok Rehiyon 7 ang ilang gitugutang mupasaka sa matrikula. Jinky Bargio, Sugin Limi. Nagbagulbol na ang kadaghanan sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga nagtungha sa kolehiyo. Kinihuman gitugutan sa CHED ang 21 ka mga colleges and universities nga mopasaka sa ilang tuition fee karong tuiga. Sama ni Catalina nga dunay usa ka anak sa kolehiyo. Minawatan tabi sa kanang mga like kanang mga DepEd or CHED nga mapugnan sa dadang ubang eskwelahan di na magbinto every year. Matod sa Commission on Higher Education, 21 ka mga higher learning institutions gikan sa 158 ang mipasaka sa ilang matrikula. Hinuon, dili tanang aumento musod sa ilang panudlanan kay ang 70% niini padung sa suhulan sa magtutudlo, 20% sa pagpaayos sa ilang pasilidad, samtang ang 10% mauray alang sa tunghaan. At pag-increase naman nila in accordance with our policy na magkaroon ng consultation with the sector's concerns like students, parents, faculty, and the school administration. Gikalipay hinuon sa CHED nga way public school sa rehiyon ang mipaumento sa ilang matrikula karong tuiga. Jinky Bargio, News 5. Gawa sa mga tunghaan sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu, nasuta nga dunay mga eskwelahan sa dakbayan sa Sugbo nga wa na ipagamit subay sa rekomendasyon sa Mines and Geosciences Bureau kay kuyaw kini sa landslides. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Ang ngayon ang biyaan ng Busay Elementary School kinibase sa rekomendasyon sa Mines and Geosciences Bureau 7 ngadto sa kadaguan sa local school board kay landslide prone area kini labi na kun kusog ang bunok sa uwan. Idangop ang maong suliran ngadto kang Mayor Michael Rama aron mapangitaan og solusyon ang maong problema. We need to help the school, Busay School, no? Di conducive kayo sa ato mga bata nga nag-eskwela, no? Well, mga igo ming tanan kay kami mang naa sa City Hall, no? Yeah, but we will try to help, no? We will really try, we will do our best to help. We'll just report this to the mayor when he comes back. Duha ka classroom sa lang ang gigamit sa karaang building sa maong tunghaan kay wa pa ipagamit ang upat kalawak tungod sa kakuyaw niini. Matod ni Ma'am Pamela Oliva, principal sa Busay Elementary School nga half-day classes lang sila kay kuwang ilang classrooms. Bisan pa man sa maong suliran ug kabalaka, giantos kini sa mga magtutudlo alang sa ilang mga tinunan. Nang hinaot sila nga magtukod og bag-ong Busay Elementary School ang kagamhanan sa syudad. Kung kusog jud kay uwan, automatic ato mga parents mo apas ilang mga anak. Kay makuyawan sa biya sila. So kung naay parent mo kuha bisan pag dili pa dismissal time, amo lang yung ipada. Okay siguro kung mabalhin pero as of the moment, ari lang sa mi mo kuan kay dili sa tadayon makabalhin kun ana sila nakitang lot para sa eskwelahan. Gawas sa Busay Elementary School, girekomendar sab sa MGB7 nga pabiyaan ang Don Emilio Ismeña Integrated School sa Barangay Butaop kay naasab ni sa landslide prone area. Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka milyon ka pesos mo ipamulta sa LTFRB ni adtong mga school bus nga way prangkisa. Awhag sa maong buhatan sa tanang nag-operate niini nga musubay sa balaod aron walay labad sa ulo. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Sunod semana gikatakdang magbukas ang klase sa mga pribadong tunghaan ug niining panahona magsugod na sab og panggawas ang mga school bus o carpool. Karon pa lang nagpasidaan na ang buhatan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga di sila magpanuko sa pagpamulta sa mga school bus nga way prangkisa. Ug pinaagi niining bag-o nga lagda sa DOTC ato nang hulungon ka ng mga colorum operations kung magsigi pa mo mapurdoy mo kay dagko na kayo mong bayranan nga mga fines and penalties. Matod ni Quizon, bukas ang prangkisa sa mga school transport mao nga giawhag niya sa pag-apply sa ilang buhatan. Gitakda nga inspeksyonon sa LTFRB ang mga safety features sa mga school bus atol sa pagbukas sa klase. Panalitan ang ilahang mga bintana, nay berha, nay grills aron dili manglusot ang mga kamot sa pangabata simbakog na disgrasya. Unya ikaduhan ay fire extinguisher sa sud, ikatulo na ay first aid kit. Ikaapat kinahanglan iyang putahan na sa sampot or di ba noon sa tuong bahin sa sakyan. Karong Hunyo 19 na iimplementar sa DOTC, LTO ug LTFRB ang 1 ka milyon ka pesos nga multa sa mga bus nga masakpang illegal nga nag-operate sa kadalanan. Jinky Bargio, News 5. Ipahibaw ni Cebu City Local School Board Chairman Attorney Joey Daluz nga duna na sila'y budget alang sa pagbutang og mga fire exits alang sa 42 ka mga tunghaan sa dakbayan nga nanginahanglan ini. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. 23 milyones pesos ang budget nga gigahin alang sa paghimog mga fire emergency exit alang sa 42 ka mga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo. Matod sa chairman sa school board nga si Attorney Joey Daluz nga gihikay nila karon ang mga dokumento aron ila nang masugdan sa labing daling panahon ang pagbid alang sa maong proyekto. Nang hinaot si Daluz nga daghan untang mga contractors ang makakuha sa proyekto atol sa bidding aron simultaneous ang pagtaod sa mga fire exit sa mga tunghaan. Ma-distribute yung kinis mga contractor, kawa masatay contractor na 42 ka buok, even 20 ka welding machine, di ba? Amo palit kita siya, o gusto siya, but this is just a very small, infrastructure project, no? Kuha na ko ni, staircase na ko ni. Tunan pasab ni Daluz ang mga tunghaan nga angayang butangan og dugang hagdanan. Unahon ang pagbutang og fire exit, usa pa ang hagdanan. We will do another investigation, pagkakaroon lang emergency exit na. But we will assess each building kung kailangan pabagyong additional stairs, kanang permanent stairs, kanang cemented stairs. Ang maong proyekto gihimong prioridad sa syudad alang sa seguridad sa mga tinunan. Leslie Caminade Vestil, News 5. Andam na ang Commission on Higher Education 7 sa pagduma sa Talisay City College. Human nila madawat ang tanang dokumento gikan sa duha ka kanhi officer in charge sa maong tunghan. Sugin Limi, Jinky Bargio. Bisan ug way formal nga turnover, nadawat na sa buhatan sa Regional Director sa CHED kun Commission on Higher Education isip bagong OIC sa Talisay City College ang mga dokumento nga gihuptan nilang Richel Bacaltos ug Paulus Cañete. Lakip sa ilang gi-turnover ang resulta sa duha ka managlahi nga enrollment diin moabot sa kinatibukan 2008 katinunan ang nagpa-enroll. Ang maong ihap mas taas kung itandi sa nakalabay nga tuig. Dahil sa marked increase ng enrollment, siyempre magkakaroon ng shortage sa classrooms. And gusto ko rin maayos yung budget for one school year. Sa public school, sir. Gawas ni Bernal, doon na siya transition team nga mo'y muduma sa academics, samtang lain sab sa administration and finance sa TCC. Gilauman nga sa musunod nga mga adlaw, posibleng dunay kabag-uhan nga ipatuman sa maong tunghaan. Definitely mababago doon yung mga mga sensitive positions. Yung ibang unit heads kailangan ma-identify na natin. Yung hindi masyadong identified before kasi baka magkaroon na naman ng political color. Hangyoon sab sa CHED ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga kun mahimo dunay igong pondo sa pagpaayos sa mga classrooms ug sa school building mismo. Jinky Bargio, News 5. CCTV operator sa Metro Gaisano Colon midinay atubangan sa korte nga siya ang responsable sa pagpatay sa usa ka gituohang shoplifter sulod sa department store. Ang usa sa mga akusado wala pa madakpi. King Perez, Sugin Limi.
Not guilty ang gi-enter nga plea ni Jeffrey Aquino atubangan kang Judge Wilfredo Navarro sa Cebu City RTC Branch 19. Si Aquino ang CCTV operator nga usa sa mga akusado sa pagpatay kang Mario Alfie Ducayag sulod sa opisina sa security sa Metro Gaisano, Colon niadtong Abril sa miaging tuig. Ang namatay gipasanginlan nga nag-shoplifting sa department store. Pero medyo nag-expect sa biya jud ko nga kanaang mo deny gihapon siya ba, so mo plead not guilty gihapon siya. Abi nako nga sa usa ka tuig nga nagdagan ang investigation ug ang before na release ang warrant sa iyaha, iya na sad unta bitaw na hinuklugan. Matod sa abogado ni Aquino nga mi-file na sila og petition to bail sa kasong murder. Guro ko nga kana si Aquino wala gyud tay labot. Ug dali ra mi makapiyansa kay ang prosecution sa pagkakaroon gitagaan na og 15 days pag-comment sa among application for bail. Nanawagan ang igsuon sa namatay ngadto sa mga otoridad hilabi na sa NBI ug CIDG nga madakpan na ang laing suspect nga si Mauricio Doblados, ang Chief Security sa Metro Gaisano, sa di pahimuon ng pre-trial conference karong Setyembre 17. Ma-accomplish na gid unta sad nila ang si Doblados para ma-present na sad siya sa mua ug sa publiko. King Perez, News 5. Bilang level 2 drug pusher nga nag-operate doon sa Cebu City Police Headquarters, nasakpan na ang binuhatan. Sugin Limi, Andrea Patenya. Nasikop sa mga operatiba sa Cebu City Intelligence Branch ang level 2 drug pusher nga si Roel Laborte, kansang balay na himutang mga usa ka gatos ka metros gikan sa Cebu City Police Office Headquarters sa Maydan Gorordo. Nakuha gikan sa dinakpan ang 21 ka gagmayng pakete ug 2 ka medium-sized pack sa gituohang shabu nga mobalor og kapin 60,000 pesos. Nakuhaan sab kini og drug paraphernalia ug halin sa illegal nga drogas. Mga 2 weeks na nila na-report ito sa opisina regarding yung pumligya niya. So murang gunig doon na magod sa campus, so i-validate na mo. Kini sudlunon man gud, sudlunon ba? So murag masunog na bitang police before mi mo sud silang balay. So mo jud giplan kamutan karong rasaha nga makuha ni siya nga wa diha ang mga batos diha sa gawas. Base sa ilang monitoring, klase-klase kuno ang customers ni Laborte. Bisag kinsa lang gawas ang mga estudyante na sa mga trabahante. So sa mga mall center sir. Nasa na istorya na doon ay mga kansad mga agents. Gihimakak ni Laborte ang pasangil ug matod niini mga silingan ra kuno niya ang iyang mga suki. Ug sa barangay Lorega kuno siya tig-angkat og shabu ug niadtong miaging Nobyembre pa siya nagsugod sa maong negosyo. Ang nabuhi ginagmay. Saluan lang gyud kun tanan na. Saluan lang ko maluoy mo na. Unsay imong target sir nga baligyaan? Puro sa mga barkada silingan na ako. Andrea Patenya, News 5. Kasong qualified theft ang atubangon sa usa ka appraiser sa pawn shop kay mao ni ang nagpasiugda sa nahitabong kawat sa gialagaran ining pawn shop kagahapon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Pasado alas 10 kagahapon sa buntag gialarma sa kapulisan nga gitulis ang Dinero Pawn Shop sa May Carbon Public Market. Di na sa kiyog-yod sa duha ka mailing lalaki ang 1.5 milyones pesos nga balor sa mga alahas. Apan nasayran nga gi-set up ang maong tulis sa mismong appraiser sa mga pawn shop nga si Grace Jasangas lumad nga taga Cotabato. Dabuan nga bahin sa kanang alleged victim sa robbery. Pero mo to gi parespondihan din sa atong hipi dito nga naay lagi kuan lagi na biktima kuno tulis dito. Nagduda ng daan ng kapulisan sa mong hitabo. Hinungdan nga ilang gipalawman ng investigasyon hangtod nga miangkon si Jasangas din igora niyang gitunol ang mga alahas sa iya mga konsabo. Matod sa Carbon Police, nabuhat kadto ni Jasangas aron matabunan ng iyang pagpangawat sa iyang gitrabahoan. Nasayran nga dugay na sabdiay nga gipanid-an sa tag-iya sa mga pawn shop ang suspect human na tinga ang inani ini ang kalit nga pagkakwartahan sa iyang anak kay nakapalit man kini mga basakan didto sa ila sa Cotabato sukad nga nahimong appraiser niadtong tuig 2008. Doon na untay himong inventory audit ang pawn shop kagahapon apan wa kini madayon tungod sa gihimo ni Jasangas. Actually wa pa may kay baw ang nangutan na rin yung mama na kuan kila Joy sweldo niya kay dagko kuno siya ginagtagan sila ha niyanhi kuno dili sila sa Cebu di hotel pa kuno sila o di Luprano. Sa kapin 200 ka nagkanalaing alahas, 124 na lang ang na-recover sa kapulisan. Sud ining tasa, human giuli sa kakonsabo sa suspect
nga padayon pang gawas nun karon. And since you were 2008, bagin sa tinakuha na. Kabo naman di ka nga mga tana paman ka. Ryan Sorote, News 5. Human miundang pagka-security guard, pagpanulis na karon ang trabaho sa usa ka lalaki nga mangigo og mga pasahero sa jeep sa may Mambaling. Suspek na dakpan kaganiya human gukda sa nakabantay nga pulis. Andrea Patenya, Sugin Limi. Maisip nga malas alang sa usa ka tulisan nga nadakpan kaganihang buntag ang numerong 8, kinadakpan kini human nanulis sa iyang ikawalong biktima. Padung nauntang mutrabaho ang 22 anyos nga accounting staff nga si Donna, dihang gitiunan og kutsilyo sud sa 09F nga PUJ atul sa ilang pag-agi sa may Mambaling flyover. Ding niya na siya nga, ambi mong bag niya, giana na ko sa kutsilyo, ding muto ako nang gihatag akong bag niya, perti na akong hilak niya ako nga. Kanang kuya ambil lang akong pitak ay gaya ako pamliti kay padung para ba ko duty niya muto yang giukay akong bag niya yang gikuha akong cellphone o kato akong eyeglass ig kuya ambil lang akong eyeglass kay dili ko kakong nang gamito niya. Atul sab nga nagbarug si PO1 Ramon Kalumboy ubos sa flyover, kinsa daling migukod sa suspect nga nailhang si Giovanni Pahugot kanhi security guard. Giangko niini ang krimen ug siya mismo ang mitugan nga ikawalong biktima na niya si Donna. Mga babae kuno iyang kasagarang tulison. Kana mo cellphone doon ginagmay sa waron ra pero dili na ilabtan kundi na atong samaran wala raw di mada naog. Gawa sa cellphone ni Donna, na-recover sab ang mga ID sa uban pang nabiktima sa suspect ug ang usa niini mao ang nurse nga si Jamie Lariego nga na-contact sa mga pulis. Sama ni Donna, gituli sab si Jamie sa jeep pag-agi nila sa maong Notadong shoplifter nga mangawat og mga tinda sa mga department store sa may downtown Cebu City na sikop sa mga security personnel. Sugin Limi, Ryan Sorote. Nagtingkagol karon sa Carbon Police Station Detention Cell ang notadong shoplifter nga si Tasya Gabukan, taga Sambag-Uno, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop si Gabukan sa mga security personnel sa usa ka department store nga iyang gikawatan pasado alas 3 kag hapon sa hapon. Kinikapin sa usa ka dosen ng blouse mao iyang bitbit pagawas sa maong tindahan. Giangkon sa mga security personnel nga wa din nila mabantayi ang pagpangawat apan natinga na lang sila dihang duna na kining gidalang bag nga puno na. Gida, Kabil, balik ka ng bag niya. Pag suod niya sa department store, wag kayo makita ang bag niya. Pero pwede man na siya magpilo. So masuksok na siya. Base sa iyang pamahayag, naanda na sa dinakpan ang pagpangawat. Tinuod ka na nanguha dito, ma'am? Dili. Ganun kita ko pang ka? Ilado man. Nasayran niya notadong kawatan si Kabukan o pipila na kahigayon nga nasikop sa kapulisan. Dugang sa mga security personnel nga nagkadugay mas nagkalisod ang pag-ila sa mga kawatan tungod sa ilang bagong mga paagi sa pagpangawat. Hindi ka makabantay ganila tungod sa kaabtik sa ilang mga kamot. Kumaga anad gini nga, mao gini ang trabaho. Ryan Sorote, News 5. Gobernador sa Subo mipadayag nga transparent ang gihimong bidding alang sa security services sa Kapitolyo. Apan miangkon kini nga adunay judgment lapse sa pag-deploy sa security guards nga wala pay kontrata uban sa Kapitolyo. King Perez, Sugin Limi. Transparency at all levels. The Cebu Provincial Government maintains that procedures as provided for in Republic Act 9134 or the procurement law were strictly observed in the bidding for a security provider. Gipatinaw ni Governor Junjun Davide nga gisubay nila ang tanang paagi nga gimando sa balaod sa gihimong bidding alang sa security services sa Kapitolyo. Ang gobernador mipadayag niini tungod sa mga pasangil nga gipaboran sa Kapitolyo ang Black Pearl Security Agency. 5 ka security agencies ang mibid, 2 na disqualified samtang ang 3 nagtay. Gibreak ang tay pinaagi sa gidaghanon sa mga flashlights, posas, metal detector ug handheld radio nga gitanyag sa Black Pearl Security Agency. Procurement law does not provide procedures in breaking a tie. It was thus incumbent on the BAC to adopt valid and non-discriminatory measures to break the tie. Apan gikwestiyon usab sa Tactical Security Agency ang qualification sa Black Pearl Security Agency. My putting is would be a good idea
nga ang BAC would appear before the provincial board and to respond to any question tingali by members of the provincial board kabahin na ining bidding process para po transparent. Bisan ug wala pa'y notice of award ug kontrata, mi-deploy na ang Black Pearl ug mga security guard sa Kapitolyo sukad ni atong Hunyo 1. Matod sa gobernador, adunay judgment lapse sa pagtugot sa Black Pearl Security Agency nga mag-deploy og kapin 200 ka mga gwardya bisan pa nga wa pa'y nahatag nga kontrata gikan sa Kapitolyo. Matod ni Davide, ang ayan nga nahuman unta ang bidding sa di pa mo expire ang kontrata sa kanhi security agency. This is a lesson para nato tingali for us in the provincial government. There have been some maybe judgment lapse in allowing Black Pearl to assume gayon sa ilang security services bisag wapay kontrata bisag napata sa post-qualification stage. Gipabot pa ni Governor Junjun Davide ang post-qualification report gikan sa Special Technical Working Group sa Bids and Awards Committee sa Kapitolyo aron mahibawan kung angay ba nga ihatag ang kontrata sa Black Pearl Security Agency nga nag-deploy na og mga gwardya sa mga buhatan ubos sa Kapitolyo sa lalawigan bisan pa nga way kontrata. King Perez, News 5. Karong adlaw mipagawas na og joint administrative order ang DOTC, LTO ug LTFRB kabahin sa bag-ong multa nga ilang ipahamtang batok sa mga kolorom nga sakyanan nga padayong illegal nga nag-operate sa mga kadalanan. Karong Hunyo 19 gikatakdang i-implementar sa tulo ka mga ahensya ang bagong multa alang sa masakpang public utility vehicle. Ang mga bus nga way prangkisa usa ka milyon ka pesos ang multa sa unang higayon. 120,000 pesos ang sedan samtang ang mga truck ug van 200,000 pesos. Ang jeep di pasaheroan 50,000 pesos ug ang motorsiklo 6,000 pesos. Gawa sa multa mahimusab nga kumpiskahon ang ilang mga sakyanan sud sa tulo ka buwan. Kay og panalitan masakpan sila makapurdoy naman nga penalty. So this is a very serious step by the government to finally put a stop to kolorom vehicle operations. Ikumpirmar sa gobernador nga adunay dugang luna nga katukuran alang sa relokasyon dito sa lungsod sa Bantayan human sa bagyong Yolanda. May bisita kaniya ang usa ka Luis Cusi sa pribadong organisasyon nga March for Christ nga mo-donate og 16 ka hektaryang luna alang sa relokasyon sa maong lungsod. Titulado na ang yuta ug mahimo na kining gumagamit og kabalhinan. Nahimong suliran ang pagpangita og relocation site sa isla sa Bantayan tungod kay kasagaran sa mga yuta niini dili ka titulohan. Gitun-an na sa Department of Justice ang maong suliran. Malisod ta because most of these patong identified na unta as relocation sites dili titled and appeal atong sa proclamation na wilderness ba. Matapos ang atong balita, tuguti ko mag-welcome sa akong bagong partner. Welcome on board, Glenn. Let's work together on delivering the most comprehensive and news that matters most. It's a privilege, Georgia. Dako kay na akong dungog. No? Thank you. So maukadto ang 30 minutos sa nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang tutod sa balita. Aksyon!